Sa imuhang pagtuo, kung buutan kaayo kanila, ayaw pag-expect nga buutan pud na sila nimo kung ikaw magkinahanglan nila. Maunay tinuod. Kay baw kag unsay sakit, dauton pa kanila. Himuhimuan kag istorya tungod kay wala na kay mahatag ngadto nila. Maunay pinakasakit nga real talk. Ang imuhang pagkabuutan ngadto nila kanang halos tanan nimong kita imuhang gihatag sa ilaha, unya ikaw wala ka nagpabilin para sa imuhang kaugalingon. Munay tan-aw nimo, buutan ba po na sila diha nimo kung moabot ang panahon nga ikaw magkinahanglan nila? Ayaw gyud pag-expect sa tao bisan unsa pa ka kamaayo ngadto nila kanang imong gibuhat ngadto nila, kay kung moabot ang panahon nga maglisod ka, kanang mga tawhana ayaw gyud pag-expect nga modamay na sila sa imuhang problema. Ang masakit, mag-iyahay na sila exit, mga rason nga ingani mo nagkana para makaiwas sa imuhang kinahanglan ngadto nila. Nya bisa na lang og pangamusta, dili nila mahimo diha kanimo kay mahadlok sila pangayuan nimo og tabang. Nay sitwasyon dauton ka, unya imarites ka kay wala na kay mahatag ngadto nila. Wala na sila benefits nga makuha nimo kay naglisod na ka. Itsupera na kanila. Dauton kag mga istorya, maunay pinakamasakit. Himuhimuan pa kag ikaw na ang mautog batasan. Maunang ayaw gyud ihatag tanan pagbabilin jud sa imuhang kaugalingon. Kay mong abot ang panahon maglisod ka, walay laing makatabang kanimo kundi kanarang imuhang kaugalingon. Ayaw buhata ang butang sa pagtabang nga dili nimo kaya. Nay ubang tao no, bisan naglisod na mamaylo mangutang para itabang. Unya ang taong gitabangan mga hudas ug batasan. Ayaw gyud kalimot, unaha ang imuhang kaugalingon usa ka mutabang sa uban. Kay lami kayo mutabang taog puno na taba kanang naa na tay andam na gyud ta tabang sa uban. Unya piliya ang tawong imong tabangan katong kahibaw mo appreciate sa imuhang effort, kanang kahibaw magpasalamat. Wa may dautan mo tabang no, kanang atong pagtabang di gyud ta mag-expect nga naay kapalit. Kay lami kayo mo tabang ta nga makahatag tag kalipay sa tao nga atong gitabangan, pero tan-awon nato ang atong gitabangan nga deserve at tabangan, dili abusado.